tararap, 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 tararap. Tungkol sa marriage, career at pamilya, sa bawat relationship may aral na dala. Mga kwentong relatable, walang filter, walang daya. Trending na chika, dito'y laging masaya. Relax lang, kumalma ka, makinig, matuto at makisaya. Halika na sa chika tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay magkwentuhan. Grab your coffee o kaya chilled smoothie. Makinig, mag-relax, dito lang tayo. Kwentuhan na funny, kwentuhan na deep. Dito sa Chika Tasis, enjoy your life. Halika na sa Chika Tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay Kachika Tasis. Nakadawat na ba ka og sweldo o income unya pagkahuman sa bayranan mo nagwa nay nabilin? Oy, relate ka ba? Maon? Tutok na. Pag-Chika Tasis with Reg and Grace. Ay, maayong adlaw mga kachika. Ako Yes! si Kachika Grace. Sorry. Oh, si Kachikang Reg. Kini ang podcast na maghisgot sa career, marriage, family o real life lamang ang mga istorya. Walay filter, walay arte, tinudanay lang ng mga chika. Maong, paminaw, relax, ug mag-uban-uban ta din sa Chika Tasis. Hello, sis. Kumusta? Yes! I'm very, tama pa sa ginaingon na rin, good. Yes, good. wala tayong hangovers. Wala Oo, na sa tayong mga- hangover din, ha? Actually, kanunay mga ginano na kulang pa actually ang itong mga events, no? Kulang pa actually ang hangover sa event na basig magtuo silang hangover sa mga inom din ha sa among event. Oo, sa among event, labing event para kay Lord, no? Yes. Grabe yun ka maka busog ang iyang presensya na Yes. na it's so it's so happy to know nga sa mga inani nga mission gani is pinahimo tag instrument ni Lord to fulfill His purpose, no, sa ato ang Yes. So congratulations sa mga lidawat and glory to God jud sa inyong kinabuhi, no. Daghang kay mga lidawat Salamat kay Jesus. tayo sa tanang mga nangadto, no, na I think tapos tay mga viewers karon na nangadto jud nag-support, daghan kaayong salamat. And we know no na wala jud mo nagmahay pod sa inyo ang giadto, di ba sis? Yes, and speaking of
speaking of sis no, First Love Philippines di ay no, kung gusto nito sa mga wala nakakita sa mismong event, pwede kayo ninyo balik-balikon ang ato ang live. Because it was air live sa katong 6 ug 7, pwede pa ninyong balikon o tanaw, pwede ninyong i-share. So kinahanglan lang ninyong i-follow ang First Love Philippines. Alright, kaya nadira tong platform kasi mo, 26. Okay? Yes. So, ayan. No na siya, sis. Mauna na ang gitak na. Pero sis, grabe gapon. Siyempre, nagkag mga panghitabo, pero dili lang gyapon tamo absent sa ito. Chika ta sis. Padayon gyapon. Yes. Chika diri sis, no? And ang ato ang topic is, ito ba itong topic karon sis? Ayan. Part neta, sis. Part 2. Wow. Part 2 tani sis kay nga no daghan ang murag na bitin ato ang part 1. Kay sa panahon karon, di ba? Nagsitaasan na lahat ang gasolina. Labi na sis, updated ba ya? Sa tong update gani ron nasa balita no na nanarado na pud si Iran sa iyang katuagyanan gani sa gasolina na musaka na sad ni. So nagsitaasan na, taas na pud ang mga ang taas na po ni gasolina, no? Ang mga palaliton, taas na po. Ang kuryente, murag taas na jud tanan sis. Murag ang kuha na ng height, ang wala ni taas. Sis, hello, Diba, sis, no? Pero, kabalo ba kasi what's good in us Filipinos, no, kita, no, Christian pods, na dali ra gyud ta mo adapt sa mga panghitabo, maskin pag-unsa ka sa kapito, sa kalisod. We try to be positive as much as possible, di ba? So, Yes. because Instead na maglugmok ta. Instead na maglugmok ta sa itong mga problema, ug sao na lang ni solusyonan na lang nato diretsyo, di ba? Yes. Og sis, ingon man ka nga, wala ni saka imong height, no? Pero, sama, pareho lang ta dira sis, no? Ka-relate ko, ana. Og isa pa sa wala ni saka sis. Hulaan mo, ang sweldo. Ang mga sweldo sa ng mga pamilya. katawan. Ano lisod no kanang hala nagkamahal na tanan kunya budgetado na gani kay labi na mga inahan budgetado na kayo tanan nakalista na tanan himan-himan after a few hala nisaka na sa tanan unya ang imong sweldo mura man gihapon di ba nga na mo na yung mga struggle lamin na sa kadaghan ng mga inahan mga mommies out there. So, I think daghan jud makarelate ani no kay dili lalim sis kana ganing nanay term anay kanang tinggipit na mga semana na hapit na gani ang ting sweldo. Na ang kana na semana before sa ting sweldo tinggipit na kay short naman sin no hutdan na og pamasahe, mahutdan na og pangbao, mahutdan na og mga ingana. Tingbits na, di ba? Tingbits ang tawag. Ang lisod man kuda na sis ka ng pagdawat gani sa sweldo. Tapos syempre pagdawat sa imong sweldo bawas dayon tanan no, bawas ang meron ngani. Ang kahadlok ana ko ang nabilin pamasahin na lang. Pagpamasahin na lang ano niya in taon, di ba niya dugay pa ala napaka 15 days 10 days na sa gubangon. Pero ang kwarta short na jud kaayo sis. Mao nang naata diri no namuhatag og mga advices or kanang ideas lang no na kanang makatabang pud sa ato ang mga mommies out there no na natay diskarte ba natay side hustle kay kung sa panahon karon kung sweldo lang jud ang imong saligan magpait siya dumisod jud sis tama ba sis? Yes, that's right, good sis, no? Asa ba ta magsugod sa kanang kunwari, siyempre baka hunahuna gid unsa nga negosyo. Unsa ba nga amount sis ang kanang medyo makalahutay na ka nga amount pag magsugdan nimo na nga negosyo. Basta ta mag-start nga amount. Siguro sis ang ano diha is ang una ideal. is unsa ang kaya nimong buhaton. Other than kanang kaysa sa pila ang imong kapital kay iba no like for example ka ng mga
selling sis, live selling, no? Ang number one diha dahil na mumatag na idea sa inyo is live selling, no? Pareha itong idea gani na to dati sis na kung unsa mga gamit nimo na wala na nimo ginagamit, nakatambak lang, no? Nagdungag-dungag ay mo ang aparador mo pay tama-tama na yung mga aparador, guot na pa dyan kayo, no? Nagkagugot na tungod sa kadaghan na tug sanina na wala man na to ginagamit. Mo na ginaingon sa closet daw, no, sa aparador, only 20% lang jud ang ginagamit ana. No? The 80% na. As in, naara jud na din ha, no? Nya una pa ba kadaghan Nabuga-buga na lang. pila na nakatuig diha sa aparador kay di lang jud nimo i-release, no? Naana ni mga ipis din ha and everything, di ba? So might as well kung di na nimo gamiton, imo na lang ibaligya, di ba? So number one na among mahatag diha is kining live selling. Kay diba, mangutanan na sila sis, di man lalim ng live selling, uy. Sa di ba sa Facebook murara ka na og nag-attach og picture og nag-attach ka og video. Sa baba na si pinakaubusan na nay icon dia go live. Ipindot lang na diha o pwede na ka, naka-live ka na. That's it. That's ngana lang ka easy sis, di ba? That's Hindi pa rin right. sa unang panahon ba na mulukdo jud ka, mulakaw jud ka sa dalan, magbitbit sa imong mga baligya, mag door to door dili na karon, no? Pwede na jud nimo na himuo na online ra ko diri ana. Unya suot-suot dayon kay pakita dayon nimo. Oy ngani kay para di ba sis para tinuod pud ba kay kadaghanan ba yan no gwapo kayo inig-ana pero inigsuot murag di man di ay. Kano ka na sis? No? Oh, gwapo kaayo siya sa Oo. katalog. Pero pag suoto na mo, di man siya bagay sa ako, oy. No? Ang pangalan sa amo ako ang live selling sa una sa ukay-ukay sis ba kay Violet's Closet. Anya. Oh. Ansa ni oy? Ansa ni? Make your old ones your first choice. So nakalimutan sa ako ang murag caption. Mga pre-loves, maragana? Mga pre-love ba? Oo. Mga pre-love sa ako mga anak, sa kuha, mga sanina. So, baka mo diya, baka dagan mo mamaliit. Ito bang sis, uy. Pareho ko na ng mga gamit guys sa mga bata. No, kasi mo na ipansabit bisag asa din ha sa mga balay ni mo no dagkot kay kag tampak. Mura man gihapon pag for example mabuntis ka usab or ano dili na nimo halos magamit kay pwede na faded na ang color, gabuk na, crispy na kay di ba pag dugay nakatambak labi nag maulan-ulanan, mainitan, crispy na jud na siya. So, might as well, i-dispose na lang. Remember, Tara kayo sa balay. remember ni mo tong mga dulaan sa tong mga bata. Remember ni mo tong COVID sa una, dili pwede mo atog mall ang mga bata. Di ba? Di sila pwede mo atog mall. So, ang gibuhat na mo sa mga toys ni Violet ug Red ato nga daghan na kaayo, i-display na ko sa gawa sa balay. Unya, ang gihimo na ko, 20 pesos ang supot. Pero ako mag-provide sa supot, han. Ako'y katang murag red na supot. Unya, daghan kayo, bangakot yun nila. Nalingaw ko na mga bata. Nice thing po na nang mamaligya ganit kasi sa mga stock nimo. Kay napay mo abot, di ba? Kapalit pa kag bago, no? God will fill those na dispose nimo. Kay pag sige ka pundo, di ba? Kita ka na mga kusina sister, peting daga nagtambak niyo, wala man ginagamit. No? Kaysa kung imo na i-dispose and then makita kag bagoy luwag-luwag pa to akong kusina dito. Palit kag bagoy. Nga na siya. So, nga na no, mo na ginaingon na kung gusto jud nimo maka-income, no, na kay discarte food ba, ayaw hulata na ang kwarta ang moduol sa imo. Mo na ginaingon, I don't. Na saying na I don't look for money. I don't chase
for money. I create money. Oh, yan. Oh. Do Kay, not chase, diba? attract. Ano na siya, no? Nakanang, pareho na sa application sis ba na I don't look for a job. I hire a job. Oh. Yan na ba na? Oo, kanang concept of ikaw mismo ang mo create o mo produce of money for your family. So, nice pod, no? Kato, moto ha? Ug daghan kaayo na. Unya, sa panahon karon sis, ang nice. Kay daghan na kayong platform ang naga-cater og live selling. No, live ka ha? When you say live na live ka, na bisag unsa imo nga gusto ipakita sa video. You have the TikTok, you have the Facebook, no? Unsa pa mga platform halos na anatanan, no? Even dagan pa yung mga AI karon na makatabang sa imuha na mapagwapo nimo imong presentation o may na ba. So mo na no, isa na siya ka dako na diskarte na atong madungan. Unya, para sa ron sis ba na, para sa ron na June and then nagapalit og mga gamit sa mga bata. Katong pwede pa, katong mga parents ba na or mga anak dala nga pwede pa ninyo magamit inyong mga, I'm sure daghan pa kaay mo gamit na pwede magamit karon. Dili gid always na kinahanglan kailangan palitan bago jud na pencil case. Basta na pa din mga pagamit, I'm sure magamit pa na imong gunting, wala pa na nagugba, anang okay pa ba? So para makasave po mo sa inyong parents na kwarta, pwede pa na ninyo ibaon. Diba, pwede pa yung crayons, and as much as possible, be resourceful. Basig na pa mo yung mga gamit ba na useful pa jud kay siya. Pero kay gusto lang gid ninyo bago, na gani. So, kasi pwede pa magamit, make use of it. Kaya gani. Pero naapod sis, kana ganing graduate na imong mga anak. Katong mga uniform, tapuko nimo baligya nimo kay daghan na kinahanglan ako nagapangita sila kung asa sila makabarato, di ba? Kaysa palit sila tag 1,000 kapin or nilibo diya na uniform, unya imo baligya nimo 500, daghan na kay mag-ilog-ilog ana. Di ba? Correct. Unya na po yung mga libro na, basta pwede po nato i-donate sa uban, labi na sa mga public schools, no? I-donate nato ang ilang book. Kaya ako kay nag-help sa ilaha. It's because nag-photocopy na ba sila, diba? Kadaghanan. Na po yung mga kung katong mga uban sis na mga notebook wala nagamit na kaayo or kanang gamay na ang nasulatan, no? Pwede nimo tanggalon tong kuan unya. Kung ito, mas prefer nimo bago mo ang anak nimo bago ang notebook niya. Katong mga use na ng mga notebooks, pwede to nimo i-post baron. Kinsay nakinahanglan diag notebook o na ako'y extra dili na notebook. May nga na ba? Na makatabang po ta sa ubang tao. Diba sis? Yes, and pwede po magtudlo ang mga parents na pagbuhat ang pulburon, pabaligyan nato sa ilaha. Karon pa lang tudluan na gyud nato sila magnegosyo masin sa eskwelahan pa lang nila kay kani manggod na mga edad na naapagan sa eskwelahan sis madala manggod na nila sa pagdako. Marugog kita sa una sis ako baligya ako crinkles, pulburon, ampaw. Diba? Sis nakatry na gid ko sa classroom nagsuri-suri ko nagsige kog ampaw. Wala kay kabalo ko na pag may baligyan ako to na ko ibaon so mo ko nang ginayon sa mama sa una na mahalin na tanan baon na nimo ibalik lang sa pangkapital. Kabalo ka sis ang dako yung porsyento sa mga successful na mga tao no kanang dili jud mo ulaw. No, dili na lang gud ta mo. Kung makatabang ka sa pamilya kung wala ka naghimo og illegal ha, ngano pa magpamulaw, diba? So, muna siya. So, namin sa number 1 ha, live selling. Pwede po natutudluan na itong mga bata ing anak. Kay once magud na train na sila og negosyo, madaka na nila, no? Kay once ang bata na anad na sila og diskarte sa ilang kinabuhi, they will truly grow na smart jud sila. Diba sis? Okay, ang ato ay ikaduhaan na sis. Ang affiliate marketing. Correct. Sa mga viewers nato din ha na nakasabot unsa ng affiliate marketing.
no? I-type daw dira unsa man ang unsa inyong pagsabutan ng affiliate marketing. No? Yeah. So, amo lang i-recap gamay, no? Ang affiliate marketing, mo na siya ang i-post nato og balik or i-share nato og balik ang post sa uban. Kanya natay komisyon ana. Okay? The easiest, no? O pinaka kanang makakwarta jud ka na kanang proven na siya og kanang isa na kanang dili ka malisod-lisod kay TikTok, no? Kay si TikTok man good. Di ba na, kay makita na nag-post-post, no? I-click lang nimo tong katuyang share, no? Unya, di ba na, nakay-link. Kopyaw nimo to, pwede rato nimo i-share sa imong Facebook profile. Unya, pag once na imo palit ato, tungod sa imong share na link, nakay commission, ana. So, no, we can go deeper, ana, kung gusto pa jud mo more details about it, no? Pwede mo mag-message sa mua, no? Kay nagahunaw na mi maghimo mi og kanang series ana, no? Na kanang exact guidelines jud para sa atong mga nanay out there, no? Na mahilig kay magsige og tanaw og reels, magsige og tanaw og mga bisag unsa na lang sa cellphone, di ba, no? Ato na lang jud ng income mo, no? Atoan na lang jud ng pangwartahan. Kaysa, di ba, mahurot imong oras for just wala, di ba? So, ingana na mga sis. Kay, ang affiliate marketing, daga paraan sis, even kay nang sa Pinterest. Tudluan ta mo ha. Sa Pinterest, di ba, ang Pinterest is more on pictures, gwapo kayo, no? Pero, instead of adding mga pictures na dili ka makakwarta, why not add those pictures na gikan baron sa Shopee, gikan baron sa Lazada, gikan baron sa TikTok, no? Ibutang lang nimo ang link atong sa Shopee. Let's say, nagbutang ka diha og school supplies man ang usuron. O, school supplies. Ibutang nimo ka ng mga nice na mga pictures. Syempre, dapat no niya. Pangitapo to medyo mahal-mahal para dako-dako pa yung komisyon. Oh. So, once gi-post nimo na sa Pinterest, no? And then na mo click na mo palitan na kay commission. That is what we're, no? That's right. Yes, sa panahon karon wala simple na sa ating kinabuhi ron sis in terms of pangita. Kay dili na ka kinahanglan mo rampa sa dalan. Click na lang jud ka. I-maximize ang unsay naa ka. Correct. Diba, sis? And then correct with that sis, no? And before ta mag next nganong mag-work na siya sis, no? We would like to engage on our kanang mga nagatanaw dira ka mga kachika na mo, no? Basig na yung mga nag-comment diha sis. That's right. Dapat ni pangutana sa inyo ha na unsay maayong diskarte para sa inyo kung hatagan mo og 10,000 pesos. Unsay maayong business ang mahuna-huna ninyo i-comment down na no diha sa inyo sa atong comments, sa atong comment section, no? So balik ta dito no nganong mag-work man gid ning mga inani nga mga diskarte sa Facebook, sa Reels ug sa TikTok. Number one is, wala gid ba siya inventory sis, di ba? Wala siya inventory. Walay... Hindi ka kinahanglan magpundo. That's right. Walay puhunan sa stocks. Wala kay take out na money gikan sa imong sariling bulsa. Unya, isa ra ka gamit ang kinahanglan imo harag yung kanunay ginabit-bit gikan pagmata nimo cellphone. Maura jud na. Dili jud siya lisod sis. No? Unang kung mo na ginaingon na kung maninuod lang jud ka. Kay actually sa TikTok sis dali lang man ang affiliate marketing pero hard work jud siya ha. Kay kailangan jud ka makita. So makita ka, di ba? Magsige kag browse sis. Para mabutang ka dito kanang for you na page, no? Para mabutang ka, ma-add ka na makita ka sa mga friends, no? Is you really have to be consistent in engagement, no? Mag-engage ka sa mga followers, mag-share jud ka, no? Ayaw og sawag share sa imong mga products na gusto nimong i-affiliate. Yan na siya sis. That's right. Nasa payano nato din sis. Isa pod bisag comment actually last time sis, no? Last live nato kay pwede pod kaayo ang home-based food business.
No? Dili na Yes. nakakatapos. Sa balay pa lang nimo makabuhat na kag mga mga products, no? So kani mo tuog ko ani sis kay kani dali ra ni siya buhaton. Palit kag katong saging Yes. na bahala kag lata-lata. Di ba mas lami ni siya kung masinog banana loaf or katong Yes. tama ba sis banana loaf or banana unsay tawag ani banana cake. Banana cake di ay. Oh. No, palit kag harina, itlog, imo ang anon, yung gwapuhon nimo, palit pa kag mga sprinkles gani sis, yung cream, yung butan mo caramel, baligya dayon nimo. Pila na imong kapital ana. Is unsa gani itong saging na taas kaayo sis katong tanpil ko ba to na saging katong Kato. kato no? Ako na saging na tamis, imo lang imash. Oo. Ano ba no? Kanang mga hilig nimo ba kung ganahay ka magkaon, di luto ka niya. Diba dili na hasol kay igo na lang nimo murag i-post no ang gwapo mo ko mga strategy karon kay ma-live nimo kunyari mag-live ka na nagluto na ka alam may excited pud ang mupalitay sa imuha kay nakita jud nila giunsa nimo pag-prepare. Ala init pa yung baligya oy orderan ako diha ha. Pa-reserve na ka ana. Unya ang pinaka-sekreto gyud para naakay kabalo ka nga lagi kay halin og naagid kay mag-engage sa imuha. Pag-join og mga groups kunwari sa inyohang Yes. dami kunwari butang natog kaning deka home salon mo. Di ba? Naagid na sila pag-join din ka mag-join jud kag mga groups kay dira nimo i-post ang imuhang Kaya ang pinakaganahan magkaroon sa mga tao kung unsay duol sa ilaha na ma-deliver og paspas sa ilaha. Mao na dahil na ilang palitan kaysa moadto pa sila mall, di ba? Yes, yung dagan pa kayo or mag-order ba sila ron o kanang bisag diba kanato ang mga Grab or kanang padan na medyo madakaan sila diha na lang sa imo kanang naalang malakaw lang ba ron or ihatod ba nimo diba unya Correct, ang ganahan ako sa kanang home base lang gani ng mga food businesses kay very creative kaayo sila no sa una ba no kanang grabe na ang ideas ron sa pagkaon. Nana gani juices ka na magsiga-siga gani ang glass. Kato gato maragbaw. Jud kayo. Nya, dili jud ka malimitahan kung say gusto nimong i-offer tungod kay ay naku, mangita kag packaging ato la ka sa TikTok pagtanog mga gwapo giunsa ni di pareha sa una na maglisod kag negosyo tungod kay ang packaging itself mahal na karon mapalit ra nimo pila diya mga barato na ultimo ka nang branding nimo makapaprint na lang ka paspas na jud kaayo. That's right. Suon no diskarte ang tawag ana pangita jud og mga pamaagi no na diba makasugod jud ka. Oo. Dagan pag mga pwede din ako na po ni sis. Asa pa? Nay nag-comment diri si ato ang masugid na viewer si Cherry ana siya kung tagaan po nimo og 10,000 no ana siya ipalit dayon ako na og tela. gamit kayo na sa akong panahi tapos tagaan ako og creation. Grabe magud kay niya to ang sister niya si Cherry no very good kay na ang tech. Sis kaning sa ni Sis Cherry, wala magugo ka monitor si Sis Grace lang. Sis Cherry, kabulo ko ang favorite part yun mo sa mall pag musulod ka textiles. Siguro sis, maski unsa ka ng mga plain ba na mga mapagwapo jud na niya sis kay very creative no. Kung talent ni nga ba. Dili jud no na jud kay paraan na makapangwarta ka, di ba sis? Kunya dili lang man ang mga sanina iyang ginabuhat. Nagabuhat pud na siya mga headdress. Mga headdress. Ano naman siguro sis? Mga headband sa mga beads. Grabe no. Nalingaw ko sa iya kay kanang klaseng events. Kaya niyang himuon na costume, di ba? Tud gani kasal?
Kaya gani, what's nice about her kay ang mga old gani niya na mga outfit na murag dili na trendy, iyan na nang i-recreate. I-recreate na niya og Yes. trend karon na kanang naay murag ano diri murag Maria Clara na naay murag mga ano diri. Oh, iyan na nang ibag-uhon na niya. So dili gyud siya mawala sa trend, dili dapat jud dili jud ka magpaulahi sa mga unsi-us para ano ka updated ka sa tanang mga ano mga gusto sa mga or mga kinahanglan sa mga katawhan no. So unsa pa bay uban si salamat kay sa imong sis Sherry padayon lang i-share na dayon niha tong mga pa-live diri nga side. Okay. Dagan-dagan na gid ang tela ang 10,000 sis. Correct. Uy, daghan na kaayo na. Daghan na kay siya mahimo. Siguro makuha na po na siya laing kuan shop. Magtukod na po na siya laing shop for that alone. Oh, grabe din Correct. siya. Actually, mahurot na po ang hanger sa mall ani niya. Mahurot ang hanger sa mall ang mga stand na bitayanan. Ano pa ba? Tama ni ingon dali sis Grace no pack lunch. Tinuod ni sis. Ano kayo ni sa mga office? Oo, No? ng mga food package, no? Iba karon sa panahon karon sis labi nag mga celebration unya. Medyo alanganin ka magpahanda ko dili unya. Hala ka pag abot sa adlaw sis na ama jud na moabot na bisita. Diba mo that's the time kinahanglan drink, jud ng food mga drink. ready to go na gani ng mga food package, no? Ang nakita na ko ana sis ba na nakita na kanang mga tagabaligya na gani og mga nagabaligya sudan sis ba na mga eatery kana may nga na kuna sila ang gwapo ka ni mga food package kay muluto man jud na sila everyday di ba muluto ka magpa food package na lang food ka kay nagluto naman ka di ba o imo na lang mas dali pa mahurot kay malay mo ana na adlaw na imo pakyaw ana tanan imong giluto ana na siya ayaw pag-settle sa gamay kung kaya man nimo mo expand. 'Di ba? So yung ana na siya idea lang na ha. Okay. Ayan, Tapos sa next is Naapay ano sis? Tinuod ni sis homemade snacks. Homemade snacks. Ana kay kana ganing mga grabe naman jud ron ng mga pagkaon no sa mga malls, may ana. Pero lahi jud na nilutuan sa balay. Diba sis? Correct. Magpa-pancake ba karon na pinalamian na murag Sis, nakoy ani. Nakoy kailaan ni sis na igsuon nimo na kanang na-amaze jud ko sa iyang ginabake. Gani. Si Sister Mating. Hi, sis. Kami kay ito yung leche flan na puto ba to sis? Leche flan na puto. Yeah. Ay, dili, photo plan. Puto flan. Puto siya. Atong puto na plus sa taas na ay leche plan. Mo puto plan. Nice. Kami Diba? Diba? Gigutom ko sis. Basig na ay Sila yung mga pabitang dala-dala ang another discarte strategy sis is content creation, no? Very uso na kay karon sis. Okay. Actually, bisag asa man gud karon, daan na jud kay maisip, no? Naging naingon nila na content is the king. Kay daghan ko kayo nag-attempt no na musulod sa content creation, magsulod og kanang vlogging may nga pero dili kay sila successful. No? Tungod kay wala po number one man good no aside sa content is the king, consistency food is the king. No? Right, June. Ayaw jud undang, dire-diretso lang kay tisugdan nimo halata puso nimo nga na jud na siya. Diba? That's right. Undang ka, dili jud ka kitag success. Pero if you feel na uy, dili man ni para sa ako. Ayaw na lang pud pagsayang-sayang og panahon. No, para sa ako, if you feel like it's not for you, stop. Don't waste your time. Look for something na imuha yung passion, imuha ang gusto. No, kay diha jud ka i-bless ni Lord.
Pero uban man Diba? gud sis kay ang excited ang day nila kana mga kwarta dayon sila. Dili no. Na-jud na process sa tanang butang. Kay bitaw no, tama jud na sis, kanang dali kay mang give up. Kay abi nila, nag-expect dayon sila. For example no, nagtudlo tay ngani. Unya gitry jud nila tuod ba affiliate marketing. Unya kay ano dugay maday process ani ni give up dayon sila. Naluya na dayon sila, di ba? Always remember na walay magic sa kinabuhi. That every magic has a price. Di ba naman na may salida na sis na every magic has a price. Bitaw, no? Kay walay magic sa kalibutan, no? Tanan jud na naay proseso na agian. No, na Correct. jud paning pamutan. Kani makatubag jud ka ani sis kay mao gid ang imong forte. Virtual assistant. Daghan pug kay Oh, mga yes. kaubangan ani. Oo, sa mga wala na sayo din ha. I'm also a aside sa broker po as no, I'm also a real estate virtual assistant, no. Mapud nang medyo napud tay ma-share ani na mata, no. So daghan kay kung maka-istorya sis bisag asa siguro mi mo adto pag maka ano sila na virtual assistant ka. They wanted to daghang gusto mo explore, no. Sa panahon lang karon dili na siya sayon, no. Sama sa akong gi-share dati, dili na sayon ang pagpangempleyo karon as a virtual assistant tungod kay naanatay mga AI na naga-block pod or ang AI na mismo ang naga-assess sa mga applications, no. The easiest way na makasulod jud ka kung gusto jud nimo ha, number one, dapat i-secure nimo jud ana no. And then next is dapat naka connection, internet connection in place, no. And lastly, pangita jud og someone na maka-refer sa imo. Kay Correct. kung agad lang ka sa mga resume nimo application, lisod kayo ang labanan, no. Unlike unya ang mga employer karon, mas ganahan na sila pag referral, no. But pa sa pag referral, wala ka nila gi-hire tungod sa imong talent. Kundi maybe, no, but then gi-hire jud kanila dakong persentuan tungod kay nisalig sila sa nag-refer sa imo. Yan na mo na ang kadaghanan, no. So kung ikaw gusto jud ka ana, no, try to look for someone. Ang pangutan, asa man na ako siya pangitawon sis, no. Asa man kumangitaan ng mga ingana ng mga tao. Ato ka sa mga groups, no, group of VAs. Daghan kay sa Facebook, type ka Davao VAs, no, Davao freelancing, or maski unsa, no, Philippine freelancers or freelancers, mga ingana pangitaan na sila. Daghan kay kadaghanan pud na, no, nagapangita og mo subcon. When you say subcon, mutabang kanila sa ilang mga trabaho, labi nagloaded na kayo ilang mga trabaho. Mangita sila someone na matabangan ama makaalalay sa ilaha, or nagapapangita ilahang boss og mo alalay sa ilaha. So good na naadyo kay makita na imo, no. Mo na ginaingon na you try to build or to expand your network, no. Adto ka miski unsa, labi na abtik ka ana mga connect kung gusto jud ka na musulod jud sa VA industry. So ingana, no. Correct yun na sis. Sa Unya. sis, Correct yun na sis. Unya kaning what if sis sa ilahang first pa lang na sa first pa lang nila sis kay unsa ni ang problema nila is kaning unsa ni oy, ang problema nila is dali lang dahil sila ma-discourage sa mga struggle, di ba, kasi ganun naman yung first na mga struggle. Oo. It's a usual na sis. ako at yung masulti ana, no. Kay
ang mga sitwasyon dili na to mabago, no? Kung may mga panghitabo wala tay dili na to na mabago. What you can change is your situation na ikaw gani ayaw pa lunod sa discouragement. No, if you feel like na ako'y chance ni, no, kaya na ko ni mo, no, just do it. Ayaw jud pa feel din. No mo na giningon, if you cannot help yourself, nobody's gonna help you as well. Napudi ko pangutana sa Kunya, ngayon jud kay tabag diya sa Ginoo. Lord, tabangi ko, Lord, no? Mo na giningon, no? I always go back to this verse and I love this verse, no? Seeking first the kingdom of God and His righteousness, all these things shall be added unto you. Nahal si Lord. Tanan gusto ni mo ihatag na niya according to His will and purpose. Nga na lang yun. Sis, unsa ang dapat traits na imuhang i-possess to be able to maintain your client yun? Na mag-stick yun sa imo, ha? What should be the traits na kinahanglan mo? Oo. Pag once na anapog ka no, sa VA, na nakay kunyari nanay ni hire sa imo, I think number one jud na dapat ma-build sa imo is kanang makatolerate gani ka sis o batasan o culture. Kay nga no, kung sa sugod pa lang, sensitive na ka, masakitan na ka, masingkahan, ingana, ana gani kay lahi ba yung culture no, na lahi sila, lahi ta, na. Once dili ni mo na ma-carry, dili ka nagliso jud no? Masking asa ka maabot, kung nga na imong attitude na very sensitive kay ka, mapikon ka dayon, unya mayingon day kag toxic tanan, unya ikaw ba yang nagkinahanglan ha? Unya damayon na nimo ang imong mga kauban sa imong grupo sa company, ikaw may yung toxic kay ni among team nga ni wala ka kabalo, ikaw jud ang toxic sa di ba sa work, no? Just kanang, no, take time, no, pause and, meditate. Ano yun? No, na, i-assess po di buhang kaugalingon. Don't be, learn to adapt, learn to tolerate, no, and also, pinaka-importante, and never stop learning. Never. Nakita na po ni kadaganan, sad to say, sa mga cold callers, no, sa VAY. Kaya ang trabaho mo gud nila manawag. Kadaghanan sa mga dili tanan ha, dili na ko ginatanan. Kadaghanan magud sa cold callers, matawag sila na sila spipanan na. And that's it. No, they are contented of what they have. What they do, no? Manawag lang yan. And that's really kanang madelikado ka ana. Why? Dili sa tanang panahon, labi na karon na naanay AI. No, ang calls karon AI na food. Ang ginahimo sa kadaghanan na naanay inbound, outbound AI calls. So, dili na basta-basta mo nang you never stop learning. Kung if you feel calling ka karon, if you can take time to learn like lead generation, learn, no? If you have time to learn social media, learn it, no? Pagtuon ka, say mga new, magbalaan man na nimo kay sa Facebook, dagag mga advertisement, no? Dagag hiring. Kung unsa tong dagang hiring, tun-i tong mga, unsa to na mga skills. Kay sa panahon karon kung unsa kapaspas ang AI, no, na take over sa mga trabaho, ingana punta kapaspas, makakat on this time. Dili pa rin sa una na mo ato kag library kay muntuon ka, no, or mo maski sa internet karon, no, tun-an nimo dali na lang kayo i-google, no, or dili pareha karon ba na sayo na lang, no, sa AI room mo ingon na lang ka og tagay ko ging-ani ngani kompleto na provided na tan. So there's no reason na dili ka makakaton, dili ka makastudy kay tanan is really well fed. Madagan ma-discourage, ay ano naman ron, AI na, wala na, dili na ko kaya. May AI lang na sila, no? Ang nagakontrol sa AI kita gihapon, walay AI kung wala ta, no? So
Minsan pag sila na kadaganan ano naman ron, lisod na kay AI na ang mga trabahante. Ikisa man ang mag-control sa AI, di ba? Kita gyapon. So they will still be needing mga AI operators, mga AI agents, ana ba? So naagya po'y lugar, naagya po'y luna para sa mga tao. So never stop learning. Diba sis? Murag taas-taas na That's sa right. atong mga share. Pero sis, Ay, kabalo ka, very mga helpful. gusto mo comment. Kasi mga comments dira sis. And then napod kay gibutang diri mga printable products tama no? Kanang naay mga printers, sa mga invitations, sabi na yun. Kanang mga nagabuhat og mga sash, mga sa pa ba? Sa pa ba ang pwede na mapangwarta sa mga oo. Actually daghan even nagabuhat og mugs no, kanang bar pins no. Oo. Pero masig na lang kay printer, pwede na ka magbuhat og stickers. Oo. Kabalo ba kasi ka ng mga pin, mga anything na karon magod kay makita na to no na naagyapon. Of course na ano mga shop ana. Pero kabalo ba ka na makanegosyo kaging ana even without kanang mga gamit jud your on your hand no na nagahimo ka ana no. You don't need that kay sa Shopify no sa ubang mga website na naana. Pwede ka makabaligyag mga ingana, mga ID, mga bags na mga personalized na dili ikaw ang nagahimo. No? Pwede ra na naimo muhimo ka og design, naimo order, unya ang nag-order, no, kwaon dayon sa katong provider na mag-print ana na mga gusto nila. Unya sila na pud magpadala ana sa imong buyer. So, yung jud is ang tawagan na print on demand, no? Kay sila na ang mo print para sa imo. Nya ang ilaha lang i-print kung unsa lang to i-order. So, wala lugi sa imo sis. No? Wala kini na mga na negosyo, walay kapital. Imuha lang yung talent, no? Syempre, ug saan mo pagbaligya kung wala kay design. So, dapat talented po ka na mo yung design. No, patient ina po ka na muhulat og sale nga lo kung sa pa ko ano ba upugihan po jud ka mo ampo na Lord tagay jud kog sale kanang adlaw nga na ba nga na siya sis so nga na no sa tanang pa mga sa panahon karon no daghan jud kay pamaagi dili jud ta mahuddan og pamaagi. Correct. Unya top of the hour na kita sis no dagan-dagan gid kaayo na nakutlo ang ato ang mga listeners karon sa mga naga-comment dira dahil kay salamat sa pag-uban sa amoa pero kani panahon na para sa ato ang ano sis care to share ato mga takeaways. Yes. So, Ayan akong this is about takeaways no share. na whatever you do ug unsa ang imuhang labi na sa imuhang decision making kay kani mga negosyo mga inani kinahanglan jud siya og kaning decision making yun so pangayo gid og wisdom kay Lord Jesus na unsay maayo for you aside because sometimes magud pag passion nato dira ano dayon ta das dayon ta bahalag wala pa kay dili pagid kay ka prepared no so mas maayo gyud na mangayo ka og guidance ni Lord always jud sa tanan imong buhaton because siya gyud ang maski unsa man nakagamay o kadako imong gina-desire it will end up gyud sa iyaha so sagid ang magpatuyok ana sa imuhang kinabuhi gyud sa imuhang negosyo. So para sa ko start small para kung mawala man siya or naay matabo na dili maayo. Medyo dili kay sakit no. If sa ato ang magdali lang gid kay ta ma-disappoint as much as possible kanang unsa lang sa ang kaya nimo makontrol og tanan jud na actually dili mo gyud nimo makontrol pangayo gyud og strength kay Lord not your strength but his. Yes. Tanang mga successful na mga negosyo sis ni agi jud na og multiple pa og pila kapilo pa na mga failures. O naayaw ka hadlok kay dili ka na ginusaraan ng butanga. Bitaw, tsaga lang mo na. Diba? So ako na sis no na mo to yung giingon ganina na start small.
Kunya ayaw hulata na nakanay kwarta, na naana kay lugar, na naana ng ani, na kay mga butag, saka ka mag-start og negosyo, no. No? Kay, you can start. Kung unsay naa ka, no? Kana kumbaga kung what is in your hand, you can always multiply it with the help of God, no? You just need determination. No? Ayan. Kailangan jud kana. Second, kaalam, no, knowledge, kabalo pa kung unsa imong ginasudlan. Okay? And next, consistency. Make sure na you are doing the right thing. Imo jud nang love kay consistent ka ana. Dili pwede sa Correct. negosyo or sa kuana. Ganahan ka karon ugma dili. No? Kung magnegosyo gani ka, ununa close your eyes. Ununa should I be able to do this daily? Kaya ba na ako ni panandigan na trabahoon jud na ako ni everyday? Kay kung imong tubag dili jud na para sa imo. That's right. Tinuod yun na sis, no? Like for Muna- example ka ng parlor sis, unya magununa pa, paano kung walay tao? Kaya na ako mag-say, ana ba ng mga ano no? So, kailangan jud consistent, no? Consistent, kaya nimo panandigan ang imong gusto mahitabo. Okay sis, maunang nang. Ayan, grabe dagan kitang mga na-learn din karon no, ulang gid kay ang panahon. Pero challenge yourself ha. Yes. Pag-comment mo dira, ako ang diskarte karon kay. Comment din na sa inyo sa comment section. Oh. And ayan, unsa dapat ang blanco kay basing pinaagi sa imong idea na ilain nga sis nga ma-inspire. Tinuod gyud na no, basig ang imong mga ideas karon nga comment nimo diha. Maka-inspire sa uban unya magamit pud nila as diskarte Unya nila. makabalo. So, panahon Diba, na sis sis? para sa correct. That's right. So, panahon na sa ato ang tama daw ni sis. Kagwapa, Rola. Ini mo jud ni ginabang-abangan every week. No, kay Correct. daghan jud nag-engage. Salamat kayo no sa mga kanunayon jud na nag-engage, naga-like, naga-love, naga-comment sa ato ang mga post. Ug karon no, naa na jud ta ani na moment na mo spin the wheel na punta sa ato ang next na mudaugay. Okay? Spin the wheel. Pagwaparolata, go, go, go. Gisa ka ato ang winner. Go, Para go, sa go. atong premium beauty treat Kinsa ikan na sa ni sis? Beauty Salon. Kinsa na? Si Rosie Linden Singh. Wow. Congratulations! Wow! Wow. No, lang na ko ni nakita niya ang pangalan mo, pero congratulations kay ikaw, Jude, dayon ang nakadaog sa ato ang pagwapa, Roletta. Congratulations to you. Sure na ko na ikon. Oo, ako po din gusto i-mention no na sa kamaayo ba yun, no? Faithful kayo, consistent kayo niya to ang sponsor na si Pretty Miss Salon and Spa. Thank you, jud kayo. Kay wala jud pa nagtawa sa pag-support sa Chikat na sis. Kung gusto po na ako i-mention na sila promo, no? Na back to school promo, no? Every 8 to 10 a.m. no, larga na mga sis katong mga nangita jud og barato kaayo, larga na 8 to 10 lang ni ako to sa Pretty Miss Salon and Spa. Na sila mga promo no na hair ribbon no 999 na lang sis, less than maski usa ka taas imong hair o any length. Maski sa kataas, sarado na ang ilahang presyohan, 999. Ang ilahang hair color 6, 599 nga lang. Piso na lang para mas 600 na. Grabe. Barato na dyan kayo ni. No? O kaning blowout 699. Ang hair botox nila sis kay 799 lang jud. Okay? Ang haircut nila, no? Napa sila haircut. Student haircut o kining asa ito sis katong uso karon balayage asa ba itawag ni mo ana? Balayage sis.
Oo. Alayach. Oh, napod Color sila Japanese. ana, barato ra pud kaayo. Mao nang abang-abang mga sis katong no nangita jud na makabarato. Okay, now is your chance no 8 to 10 AM daily. Any length ha. Oh, na sila promo na ilahang back to school promo. So sugdan na nako pasalamat. Salamat kayo once again Pretty Me Salon and Spa sa inyong walang sawang pagsuporta sa Chika Tasu. Oh, hello, Okay. dira kay Atis no ato ang igsuon dira si Ian. Hello Ian and team. Ayan. Very blessed kayo to have them. Salamat kaayo. Oh, daghan po kayo Yes. salamat. Ako ba kayo gusto pasalamatan sis? Filter, walang daya. Alright. Alright. Sa karon. Okay. Murag kusog-kusog ang ulan diri karon no, pero maulan gihapon ang ato ang very blessed kayo sa ato ang mga sponsors diri. Salamat sa #Beauty Lounge para sa ako. Thank you so much dira sa my Ermeline's Complex diri sa Dalang Toril, Davao City. Salamat kaayo si Ma'am Caroline ug si Thank Sir you, Torren. thank Daghang you. salamat kan po silang katanaw no sa ato ang shows, and thank you kaayo sa walay sawa nga suporta gid sa amo until the grabe halfway na gid sa tuig, but padayon lang gyapon sila sa suporta sa Chika Tasis. Thank you kaayo sa mga sponsors. Oh, shout out to Yes. the sis sa mga Uy, shout out. sis. Mm-mm. Oh. Ay, salamatan sa nato daan no si Ma'am Yasumi. Ay, yes, si Ma'am Eleanor. Oh, Yes. for giving us a good and very relaxing na kanang spa. So salamat kayo. Sulit kayo dito sis, no? That's Wapo kaayo right. ang ilang service. Kato mga nangitagikan sa ulo ato sa ilang lapalapa ng mga masahe. Ato na laraga na dito sa Yasumi Head Spa. That's right. Diba, Dira lang sis? yun na sa Dalang Matina no sa GSIS Matina nara dira ang Yasumi Head Spa atbang dun sa BDO. Makita nimo dira ang Yasumi Head Spa second floor sa baba ay Palawan sa taas kay Yasumi. Daghang salamat Ma'am Eleanor and sa imong husband, inyong family ug sa tanang team dira sa Yasumi. Grabe kay sila ka maasika, so very well trained ug atangi ha kay aduna sila regalo para sa ato ang mga fathers Yes! for next week. Father's Ayan, i-reveal na Day nato. for next Oo, week. Okay. Ayan. Oh, ato ang shout out diha sis. Shout out ta sa ato ang mga new followers, no? Murag Oo. ganahan ko mo-mention ani nila si Go, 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 Gracie Ostanes, Avendanio, La Victoria, Lehana Ramos, no? Si Ian Adlawan, si Matmat, si Estereo Banog, Neil. Dagan kayong followers ron. Makaya ka na ko ni Neil Go, go, Ivan go. Gils, Ugang, Irwin, Sheila May, Padmankaw, Demiat, Bukaw ko, Mayet G, Halika na sa Chika Tasis. We'll talk Razonable, Marby, Itabo. No? So, daghan kayong salamat. inyong Salamat sa pagsuporta, pag-follow. padayon lang din sa pag-share ha. So sis no, mga kasis, mga kachika o sa tanang mga nagatanaw sa amo karon na si asa man maabot ang amo ang Oh, do not live. forget. That's right. Oo, do not forget to like and subscribe and follow and pinduta dahil ang bell Yes. button para ma-updated mo sa amo ang mga contents, no? So sis, doon na lang ko gamay na closing na panghimangno sa ilahan, no? Ang mensahe nako karong gabi una sis is dili nato kontrolado ang pagsaka sa presyo, pero makontrol Yes. ta sa makakontrol gid ta sa ato ang diskarte. Mao nang ayaw hulata ang perfect time, no? Because it's not your control. Ayaw hulata nga daghan kag kwarta, sugdi kung unsay naani mo karon, no? Be resourceful kay usahay ang gamay nga diskarte karon mamahimong dakong panalangin ugma. Mao nang ako si Red, Wow. Red Maalida og kini ang Chika Tasis. Amping kanunay mga sis o padayon lamang sa mga diskarte. Yes. Og ako si Chika Grace. Og no, padayon po ko magpahinumdum sa inyo ha. Na dili og dili ka na ginusara. Og ato sa sunod din sa Chika Tasis. Sa bawat episode may bago kang matutunan.